Gikalingawan sa mga mananaway ang pipila ka kabaw nga wala una nagdaro kay mirampa. Atol sa 58th founding anniversary sa Barangay San Isidro sa General Santos City ug ikaduhang Mais-Mais Festival sa barangay. Atong silipon sa report ni Efren Mamak. Time out una ang mga kabaw sa pagdaro sa umahan kay mirampa sila atol sa 50th founding anniversary sa Barangay San Isidro sa General Santos City. Sa maong parada, dala sa mga kabaw ang ilang mga balsa o kariton nga dunay disenyo sa ilang ginadaro nga mais. Gawas sa anibersaryo sa barangay, gisaulog usab ang ikaduhang Mais-Mais Festival kung asa dunay libreng pakaon sa nilungag nga mais sa kadalanan sa barangay. Sumala sa barangay ang maong kapistahan, paghatag og bili sa dakong natampo sa mga kabaw o produktong mais sa paglambo sa barangay. Pinakamalaking produkto na share ng ating mga kaibigang magsasaka ay ang mais. So, dito po sa Region 12, ang number 1 producer po ang Barangay San Isidro. Duna say pa-contest ang barangay sa pagluto og sudan nga dunay sagol nga mais. Dungan sab sa maong aktibidad ang Kasalang Bayan. Gani gikalipay kini sa duha ka residente sa barangay diyang human sa kapin 42 ka tuig nilang panag-uban nakasal na gayud sila. Sila na karon sila Mr. and Mrs. Jerry ug Hans Lacson. Si Tatay Jerry 63 anyos ug si Nanay Hans 64 anyos. Silang duha mga mamaligyaay og mais sa barangay. Always napupuspon. How many times na napupuspon yung kasal? Ngayon lang talaga natuloy. Thank you very much. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.